Mayong gabi kaninyong tanan no. Samtang ko suroy-suroy naglaglag na ako'y nakita gamay no. Murag gusuntan ako siya pukawon pero maglisod yung pukaw kay luoy kayo kay natulog yung tawag sa kadalanan. Itong i-zoom gamay be. Murag isod po kayo ang kahimtang no. Pero punta matabangan siya. Pagdi lang kay pukawon ako ni unya ni guman ani. Wala tay mahimo tungod kay ang kinabuhi sa tao daw sama lamang sa aso. Kung makita nimo pagkahuman mawala dayon. Ato lang unaw-naon nga kitang tanan magtinabangay. Naata karon lugar din sa eskwela na ko sa una no, daraw elementary. Pilot. Muni ang pilot elementary school. Hindi ko na-graduate no. Muni ang Imelda sa una. So atong makita diri at bangan ni nay natulog no. Samtang ko nag-drive nakita na ko nga laan diri nabanganan po din siya. Mayong gabi kaninyong tanan. Ino makuban kinako kanimo prato tanan. Dalay ko ng Diyos.